Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niyadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niyadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Sa tanang butang nga gibuhat mo, pasalamatan ka sa kinabuhi ko. Walay butang ay kabalos ko, kay kung wala ikaw, asa ako. Gibuhat mo, pasalamatan ka sa kinabuhi ko. Walay butang ay kabalos ko, kay kung wala ikaw, asa ako. Ikaw ang binubdan sa tanang butang nga nakita ko, nga nakita ko. Ikaw ang tinubdan sa tanang butang nga nakita ko, nga nakita ko. Ang kadagatag kabukiran, ang tibuok kalibutan, miabot ang gugma mo, kay kung wala ikaw, asa ako. Sa tanang butang nga gihatag mo, ang kusugog kaalam nga gikan kanimo. Walay butang ay kabalos ko, kay kung wala ikaw, asa ako. Sa tanang butang nga gihatag mo, ang kusugog kaalam nga gikan kanimo. Walay butang ay kabalos ko, kay kung wala ikaw, asa ako. Ikaw ang pinugdan sa tanang butang nga nakita ko, nga nakita ko. Ikaw ang pinugdan sa tanang butang nga nakita ko, nga nakita ko.
tanang butang nga gihatag mo. Ang pusog ug kaalam nga gikan kanimo. Walay butang ay kabalos ko, kay kung wala ikaw, asa ako. Ikaw ang tinudan sa tanang butang nga nakita ko, nga nakita ko. Ikaw ang tinudan sa tanang butang nga nakita ko, nga nakita ko. Ang kadagatag kabukiran, ang tibuok kalibutan, miabot ang gugma mo, kay kung wala ikaw, asa ako. Ikaw ang tinudan sa tanang butang nga nakita ko, nga nakita ko. Ikaw ang tinudan sa tanang butang nga nakita ko, nga nakita ko. Ang kadagatag kabutiran, ang tibuok kalibutan, niabot ang gugma mo, kay kung wala ikaw, asa ako. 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 Maayong buntag sa tanan nga naminaw nining taknaa. Salamat sa atong buhi nga Dios sa iyang pagtugot sa lain na usab nga higayon ug adlaw alang sa atong pagtuon sa balaang kasulatan. Kini ang akong pagampo nga ang balaang espiritu ang magatabang kaninyo diha sa inyong pagtinguha sa pagkatuon pinagi sa pagpatalinghog ug sa pagbuhat sa pulong sa atong Ginoo ug hinaot nga dili ninyo mahikalimtan ang inyong mga nakatunan. Kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Vallewald. Kini nga itong pagtuon din ug tungod sa hamubo lang nga oras, tapsing lang ta, okay? Apan dako na kining kahimuan alang sa atong kahibalo. Ug mas maayo jud kung ubanan ko ninyo pinaagi sa inyong pag-abli sa inyong mga Biblia sa ikaduhang Kronikas, Kapitulo 7, versikulo 14. Ikaduhang Kronikas, Kapitulo 7, versikulo 14. Sa daang tugon. Talagsaon ra sa mga Kristohanon ang muhatag og pagtagad niini mga libro sa Kronikas sa daang tugon. Kinibang mga libro sa 1st and 2nd Chronicles. Kay halos man po puro mga ngalan lang sa mga tao og kagikanan ang anaa dinhi. Pero alang sa mga Hudyo, importante kini mga libro sa 1st and 2nd Chronicles ug nga kabahin kini sila sa Jewish Bible. Gawas kung naay critical nga mga panghitabo ug mga kagubot sa atong nasod o sa uban man nga mga nasod sa kalibutan, ang kadaghanan makahinumdum ug nga mukutlo sila niining bersikulo sa ikaduhang Kronikas Kapitulo 7 versikulo 14 nga nagingon, "Heal our land kuno." Ingon nga ilang pagampo o hangyo sa Ginoo. Buot pasabot nga gihimo kini nila nga usa ka pagampo. Dili man sayop o dili dautan ang muhangjo sa Ginoo. Ginoo ayuha ang among nasod, Ginoo ayuha ko. Lord, heal our land. Lord, heal me. O unsa pa nang atong hangyo sa Ginoo. Kini tinuod ni
Sayon ra kaadyo sa mga tao nga mangadyo sa Ginoo og tabang ug moingon sila nga, Lord, heal our land kay gibagyo mi sa pagkakusog jud wala na mi balay. Lord, heal our land kay daghan na nga matay sa virus. Lord, heal our land kay naay bulkan ning buto daghan ang nangalisang. Lord, heal our land kay kusog kaadyo ang linog daghan na datugan. Lord, heal our land kay naglunop og landslide daghan na missing og natabunan sa lapok, di ba? Daghan tag mga pangadyo hangyo sa Ginoo. Sayon-sayonon ra nato sa paghangyo sa Ginoo. Heal our land, Lord, pero paminaw. Lisdan ta sa paggahin og oras alang sa Ginoo sa panahon sa kahayahay. Mas daghan pa ta og oras alang sa atong kaugalingon nga paglingaw-lingaw. Sa adlaw nga Domingo mismo, ato pa nga kawaton ang oras nga para sa Ginoo. Dili ta makasimba kay giuna nato ag atong gusto kay lagi sayang kuno ang oportunidad. Sayon-sayonon ra nato ang pagsangpit sa Ginoo og mangadyo og tabang kung anaa nas kalisod og kamatay apan dili kita matinud-anon sa Ginoo. Moduol ra ta sa Ginoo kung nagkalisod-lisod na ta. Parehas ba sa mga mangutangay? Ang mangutangay magpakiluoy ug buutan tan-awon ang tao kung mangutang na. Maadyo mo saad nga mobayad lagi. Apan sa panahon sa tingsukot, magtago-tago na kay nakapahimulos naman gud. Daoton pa ang nagpautang niya, likay-likayan, tago-taguan, nila pa, bagaon ug naong. Adunay uban mga tao nga lisod nimo sila pahinumduman sa mga pulong sa Ginoo o dili sila gusto nga makabati sa pulong sa Ginoo, awayon pa ka, batuon pa ang injong atop samtang nag-Bible study mo. Lutuson ka kay kuno gipakamatarong nimo ang imong kaugalingon. Ingnaon ka nga injuhara na wali-wali ug basa-basa sa Bible, adyaw milabti kay nasayod mi sa among kaugalingon. Adyaw milabti ning among relihiyon kay mao ni ang among pakamatyan. Ja pagabot sa balatian, pagabot sa kasakit ug kamatay, dadyon ampo, dadyon sangpit sa Ginoo magpakitabang. Ug mao nga magpalumoy-lumoy ug moingon, Ginoo, adyo ako. O Lord, heal our land. Lord, heal my family. Magpatabang, magpaampo sa pastor, magpaampo sa pari, magpamisa sa pari, mangulikta pa og hinabang aliwaros, di ba? Ug ngano nga inana man ang binuhatan sa tao. Tungod kana kay wala man ang Ginoo hatagi og luna sa sulod sa iyang kinabuhi. Ang yawa hinuon mo ay nagdumala sa iyang kinabuhi ug mao na lamang nga ingana ang pamatasan sa tao. Ang tanang daotan iya sa yawa. Ang tanan nga maayong butang, maayong hiyas, nagagikan ka na sa amahan sa langit. Ato ko na mabasa sa Santiago Kapitulo 1 versikulo 17. Ug maupod na sama niini ang nahitabo og gibuhat sa mga Hudyo. Misupil sila sa Dios, misupil og gibugal-bugalan nila ang mga propeta o mga sulugoon sa Dios ug lakip na hinuon si Ginoong Hesus mismo. Gibugal-bugalan sa mga Hudyo ug mga relihiyosong pari ug mga Parisiyo ug mao na lamang nga gisilutan sa Dios ang tibuok Israel. Gisilutan sila sa daghang parte sa ilang mga kinabuhi ug lakip na ni ana nga gitugutan sa Ginoo nga mabihag sila sa ilang mga kaaway nga nasod ug mao nga nagkawatak-watak ang mga Hudyo sa tibuok kalibutan ug nabahin ang nasod sa Israel ug migamay pa jud ang kadak-on sa yuta sa Israel ug nga nakuha sa mga silingang nasod ang uban nga parte sa ilang yuta. Ug ginsong ikumpara ang daan ug bag-o nga mapa sa Israel kaniadto sa panahon sa Biblia, particularly sa Genesis ug sa pagkakaron itandi ninyo pagkadako ang kausaban sa gidak-on sa nasod sa Israel. Sa atong nasod mosugot bata ug kung adunay lain nasod mo ilog sa atong mga isla, mosugot bata nga sakupon sa laing nasod ang tibuok Mindanao baka kana o tibuok isla sa Palawan o tibuok Visayas, di ba? Dili man ta gusto ni ana nga panghitabo kay proud gud ta sa atong nasod. Masubo ta og maguba ang atong mga dughan kung mahitabo kana
Di ba? Apan mao kana ang nahitabo sa nasod sa mga Hudyo. Ang nasod sa Israel, migamay kini. Tungod sa ilang pagkamasupilon sa Dios ug tungod sa ilang pagkabadlungon ug hangtod karon nagsigi pagyapon sila og ilog-ilog sa yuta. So kini nga hamubo nga mga pulong, Lord, heal our land, maura kana ang nahibaw-an sa kadaghanan. Kanunay na ninyo mabatian, maura ka na ang nahibaw-an sa uban nga ilang litukon gikan sa kinatibuk-an nga parte sa bersikulo nga atong makita sa libro sa Kronikas. Ug maura ka na ang nahibaw-an sa kadaghanan kay nagsundog-sundog raman lagi sila sa ilang nabatian tungod sa kakulba sa ilang kahimtang. Bunga sa kakulba ba ug kahadlok sa mga panghitabo, sundog-sundog na lang og sulti, "Oh Lord, heal our land." Dili man sayop, okay? Dili sayop ang paggamit ni ini nga bersikulo ingon nga usa ka pagampo. Apan ang kadaghanan wala makasabot sa katuyuan ni ini nga bersikulo. Unsa man di ay ang sugilanon jud ni ini nga bersikulo nga atong makita sa ikaduhang Kronikas kapitulo 7 bersikulo 14. Kini nga bahin sa kasulatan, kining ikaduhang Kronikas kapitulo 7 bersikulo 14, mensahe kini sa Dios ingon nga tubag sa mga pagampo o pangamuyo ni Haring Solomon. Ug nahitabo kini sa pagkagabi human nga gihalad ni Haring Solomon ang bag-ong templo o balay sa arka sa Dios. Pasabot nga pakighinabi kini sa Dios ngadto kang Haring Solomon. Ang kapitulo 6 sa ikaduhang Kronikas, okay, kinahanglan nga muatras sa kita. Ang kapitulo 6 hangtod dito sa kapitulo 7 sa atong kapitulo karon, kapitulo 7 bersikulo 1 ngadto sa 10, nagsaysay didto nga gidedikar o gihalad ni Haring Solomon ang bag-o nga nahuman nga templo sa Jerusalem ngadto sa Dios. Solomon dedicated the temple, okay? Ug nga siya mismo ingon nga hari, si Solomon mismo ang nagampo sa paghalad ingon nga pagpasalamat ngadto sa Dios ug Dios ni David nga iyang kanhi amahan pod nga hari ni Haring David, si Haring David. Dako ang kalipay ni Haring Solomon sa dihang nahuman ang templo. Ug ang pagampo ni Haring Solomon niya nang higayuna, dili lang pagpasalamat, aduna usab siya nga mga pangamuyo o request ngadto hangyo o request ngadto sa Dios alang sa mga katawhan sa Israel ug lakip na ang mga dumuluong, ilabi na kadto sila nga mga tawo nga mobisita sa maong templo ni Haring Solomon nga magampo didto sa templo. So ang pagampo ni Haring Solomon, pagampo ingon nga pagdaig ug pagpasalamat nga nidsa pa gitugot jud sa Dios nga matuman ang gisaad nga ang pagtukod sa balay sa Dios o templo nga dili kini mahiilawom sa mga kamot ni Haring David nga iyang amahan, kundi mahiilawom kini og matuman diha sa mga kamot og gingharian ni Haring Solomon nga anak ni Haring David. Kay sabuhi pa si Haring David, gusto ni Haring David nga matukod ang templo sa Dios. Apan gisultian si Haring David sa Ginoo nga dili kana mahitabo ilawom sa iyang mga kamot. Gisultian siya nga ang templo matukod ilawom sa mga kamot sa iyang anak nga lalaki nga mamahimong manununod nga hari sa Israel. Ug mao kana si Haring Solomon. Ato kanang makita ug mabasa sa ikaduhang Samuel kapitulo 7. Ug tungod kay natukod man ang templo pinaagi ni Haring Solomon, sumala sa saad sa Dios dito kang Haring David. Tungod niini dako ang kalipay ug pagpasalamat ni Haring Solomon ngadto sa Dios. Ug dito sa unahang bahin sa kapitulo 6, samtang nagampo kini si Haring Solomon atubangan sa mga katawhan sa panahon sa paghalad sa templo, nangamuyo si Haring Solomon sa Dios alang sa mga katawhan sa mga Israelitas. Ang iyang pangamuyo sa Ginoo nga unta kaluy-an og paminawan og tubagon sa Dios ang mga pagampo og hingyap sa mga Israelitas sa panahon nga magkinahanglan ang mga Israelitas og tubag sa bisan unsa nga mga pagsulay, tabang sa bisan unsa nga pagsulay sa ilang mga kinabuhi, kahinguhaan, kagutom, kamatay, hulaw, batok man kana sa kaaway, batok sa dulon, talumtom ug daghan pa nga hampak
ug mga kasakit. Nangamuyo si Haring Solomon sa Dios alang sa mga Israelitas. Kay lagi nasayod si Haring Solomon nga adunay kaligutgot ang Dios sa mga tao. Ug nangamuyo usab si Haring Solomon sa Dios diha sa iyang mga pagampo nga og galing muampo ang mga Israelitas ug nga mangayo sila og kapasayloanan sa ilang mga sala nga hinaot unta kuno nga pasayloon sila sa Dios, nga pasayloon ang ilang mga sala ug mga kalapasan. Apan dinhing bahina atong mahinumduman nga adunay dakong kasubo ug kasuko ang Dios sa mga Israelitas tungod sa ilang pagsupil sa balaod sa Dios. Ilabi na katong panahon ni Moses nga naghimo ang mga tawo og mga Dios ug nga gisimba nila ang ilang mga hinimo nga mga Dios ug nga gibuhat nila ang paglapas sa sugo sa Dios nga sa mga katuigan. So sama pod nato nga ang mga Israelitas muampo lang sila sa Dios ug anaa sila sa kalisod. Og dili tubagon sa Dios ang ilang mga hangyo, dayon sila kasuko sa Dios, dayon basol sa Dios. Basulo nila ang mga propeta, basulo nila ang mga pari, walay mga uwaw ba, kapal ang mga mukha. Sila pa'y nakasala, sila pa'y manudyo o masuko sa Ginoo. Og labot pa ni ana, nangamuy usab si Haring Solomon ngadto sa Dios alang sa mga dumuluong, alang sa mga foreigners or strangers, og galing kuno nga makaabot ang mga estranghero ditong dapita sa templo nga lagi unta paminawan pud sila sa Dios ug tubagon ang ilang mga pagampo aron nga mahibaluan ug makabaton og kahadlok ang tibuok katawhan sa yuta. Ato kini mabasa sa kapitulo 6, bersikulo 32 ngadto 33. Mahitungod kini kanato nga mga hintil o mga dili Hudyo nga makabisita sa templo sa Jerusalem. Ug tinuod kini karon nga daghan ang mga dumuluong ang modayo didto sa dapit sa Jerusalem alang sa pagbisita ug sa pagampo didto. Pero wala kitay arang sa labutan kung unsa ang mga kasinatian sa mga tao, okay? Mahitungod sa ilang pagdayo aron nga makaampo ditong dapita. So medyo taas-taas kini nga pagampo ni Haring Solomon sa kapitulo 6. Sa katapusang bersikulo, sa bersikulo 42 human sa iyang pagpangamuyo miingon si Haring Solomon sa Dios, "O Jehova nga Diyos, ayaw, ilingiw ang naong sa imong dinihog. Hinumdumi ang imong mahigugmaong kalulot, kang David nga imong alagad." So, dinhi sa kapitulo 7, mao kini ang tubag sa Ginoo ngadto sa pagampo ni Haring Solomon didto sa templo ni anang adlawan pa. Og nga kining kapitulo 7 bersikulo 14 nahitabo kining pakigistorya sa Ginoo sa pagkagabi na dito sa palasyo. Og kini nga mensahe sa Ginoo ngadto kang Haring Solomon usa kini ka panaad, usaad kalabot sa iyang mga gipangamuyo sa kondisyon og kung magtinarong ang mga Israelitas sa atubang nga sa Dios nga balaan. Kini nga mensahe sa Ginoo ngadto kang Haring Solomon usa kini ka pagpahimangno o pagmaymay nga andam ang Dios nga mutabang og muatiman og mutagbo sa ilang mga gikinahanglan sa kondisyon lagi og kung magbinuutan ang mga tao o magmaminatud-on ang mga Israelitas sa pagalagad sa Dios. Kauban na dinhi ang dili pagsimba sa mga Dios kay ang pagsimba sa mga Dios dako ka ng insulto alang sa Dios nga buhi ug balaan. Kay mao bitaw nga gihatag ka ng napulo ka sugo o 10 commandments sa Dios ngadto kang Moses para kadto sa mga masupilon ug mga badlongon. Apil na kita. So niya ang pagkagabi human sa pagdedikar sa templo, nakigistorya ang Ginoo kang Haring Solomon. Atong basahon kining ikaduhang Kronikas kapitulo 7 bersikulo 12 sugod sa 12 ngadto sa 14 nga nagingon dinhi. Og si Jehova mipakita kang Solomon sa gabi og namulong kaniya. Ingon ang Ginoo, "Nadungog ko ang imong pagampo, Solomon, ug nagpili nining dapita alang sa akong kaugalingon nga usa ka balay sa paghalad." Bersikulo 13, "Kung takpan ko ang mga langit aron walay ulan, o kung sugoon ko ang dulon sa paglamoy sa yuta, o kung magpadala ako og kamatay taliwala sa akong katawhan,
kung ang akong katawhan nga gihinganlan sa akong ngalan magmapainubsanon sa ilang kaugalingon og magampo og mangita sa akong nawong og motalikod gikan sa ilang mga dawtang dalan, nan ako magapatalingog gikan sa langit og magapasaylo sa ilang sala og magaayo sa ilang yuta. But pasabot nga nakigisuryang Ginoo kang Haring Solomon sa pagkagabi ingon ng Ginoo, Solomon, nakabati ko sa imong mga ampo ganinang buntag dito ka sa templo ug nga nakasabot ko sa imong mga hangyo. Pero timan nga oo, magapatalingog ko sa ampo sa mga tawo gikan sa langit og magapasaylo pod ko sa ilang sala og magaayo pod ako sa ilang yuta o sa ilang nasod sa kondisyon nga una, magmapainubsanon sila sa ilang kaugalingon. Ikaduha, sa kondisyon pod nga muampo sila naho. Ikatulo, sa kondisyon pod nga mangita sila sa akong naong. Ikaupat, og sa kondisyon pod nga mutalikod sila gikan sa ilang dawtang dalan. Sa English, atong bahinon sa duha ka bahin kining bersikulo 14. Okay? Diya atong baliktaron. Ingon ang Ginoo kang Haring Solomon, Solomon, I will hear them from heaven, and I will forgive their sin, and I will heal their land. If, okay? Kanang pulong nga if, condition ka na. If, first, if my people who are called by my name shall humble themselves. Second, and if they pray. Third, and if they seek my face. Fourth, and if they turn from their wicked ways. So, conditional. Una ay kondisyon ang pagtubag sa Ginoo ngadto sa mga pangamuyo ni Haring Solomon. Nga naman nga sayon-sayonon raman kini nato pagsugo ang Ginoo. Lord, heal our land. O ayuha ang among yuta, Ginoo, among nasod, Ginoo. Nga naaman upat ka buok nga kondisyon nga gipangayo ang Ginoo. Og nabuhat ba o nahatag ba nato kanang upat ka kondisyon nga gipangayo sa Ginoo nga basta na lamang nga muhangjot tas Ginoo moingon ta nga, Lord, heal our land. Lord, heal me. Lord, bless me. Og kay gihimo naman kini nga pagampo sa mga tao kining Lord, heal our land, tubagon ba kaha kini sa Ginoo? Ayon ba kaha sa Ginoo ang atong mahugaw og kurap nga nasod nga ang kadaghanan sa mga tao nga nagsimba man og mga Dios nga inukit sa bato og kahoy sama sa mga masupilon nga mga Israelitas? Tubagon ba kaha tas Ginoo nga nagsimba man ta sa atong mga kabtangan ug bahandi, nagsimba man og ang uban nga mga tao sa ilang kailibgon sa lawas ug sa unod ug sa tiyan. Nagsimba man ang uban sa hitsura sa ilang lawas ug pamarog ug panagway. Ayohon ba ka sa Ginoo kini atong nasod? Wala man gani maayo ang nasod sa Israel tungod sa ilang pagkamasupilon sa Dios hangtod karon. Kita pa kaha nga puno usab sa pagsupil sa Dios nga balaan. Kini nga atong pagtuon dinhi sa bahin sa kasulatan, particularly dinhi sa ikaduhang Kronikas kapitulo 7 bersikulo 14. Usa lang kini ka pagtul-id sa atong balikog nga pagsabot sa maong bersikulo. Dili akong katuyuan ang pagdiskurahin ninyo. Kinahanglan nga sabto nato ang maong bersikulo. Apan mahigson ko gigala, dili kita angay nga maluya og mawadaan og paglaom kay bisan na og walay ka kaayuhan kini atong nasod, ug kung ang imong tinguha nga mahilangit ka, ug kung ang imong tinguha nga malipay ang Ginoo sa imong kinabuhi, ang tanan nga kalihukan dinhi sa kalibutan, tanan nga mga panghitabo sa atong nasod ug bisan na sa laing dapit, dili na kana importante alang kanimo ug kanako. Ang mas importante mao lamang nga kanunay kita nga adunay maayong relasyon sa Ginoo ug kanunay kita nga andam sa iyang pagbalik sa atong Ginoong Hesus ug nga andam jud ta sa tanang panahon. Kay og anak kita sa Dios, dili kita taga dinhi sa kalibutan. Ang atong goal mao ang langit. Diba? Maigsoon ko gigala. Nasayod na kita sa sitwasyon sa atong panahon karon nga walay kasiguruhan. Ug sige ng Hesus mismo,
Nagsulti nga, ang mulahutay lamang hangtod sa katapusan mauray maluwas. Ato ka na nga mabasa sa Ebanghelyo ni Mateo Kapitulo 24, versikulo 9 nga to sa 13. Kamu na ang magbasa ni Ana, bisa na ang tibuok Kapitulo 24 sa Mateo, okay? Dalay ko na ngalan sa tong buhi nga Diyos. Magampo kita. Gamhanan ug balaan nga Diyos, ikaw ang tag-iya sa tanang butang ug matang ning kalibutan, lakip na ang among mga kinabuhi. Pinaagi sa ngalan sa bugtong nimong anak na si Ginoong Hesukristo, pasaylo kami sa among mga sala ug kalapasan. Tabangi kami Ginoo, pinaagi sa pagtulid sa among mga hunahuna ug salabutan aron nga masabtan namo ang imong pagkabalaan ug ang imong pagka-Diyos sa nga tanan, ug nga mamahimo kaming matinumanon sa imong mga pulong ug masinugtanon sa imong mga manlo dinhi kanamo. Himuha usab kaming takos sa imong kaluoy ug grasya. Ginoong Hesukristo, dalaygon ikaw sa tanang panahon. Ikaw lamang ang takos sa tanang dungog ug pagpasalamat. Ang imong ngalan lamang mahimaya. Amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan o mga kaigsuran, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado kung hain kita niini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opo sa Dirlite. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga mudool alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag kanina. Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory.